Piktosan ta karon. Dili lagi ko. Tuara mo ambak og tulay. Kanang tulaya imong giingon na di man na makabali na. Di man gana makapatay ng tulaya na. Beb, di ka mato diri, beb. Mambak jud ko diri, beb. Kanang iyang mga jamming ba alam na kana ko na ba? Purit imong call, ay jamming nga call. Asa man silangga bay? Ay, hi, dako og lawas oy. Sorry, Kol. Wala ko gituyo, Kol. Ano imong kong gimagaan? Asa man mong kauban? Ako na may isa diri, Kol. Nagsorry naman gud ko sa imo ba? Sorry, nagdako ra namong lawas dangha kay ka ba? Imo naman ninyo ko kasap. Ah, wala ko to gituyo. Aksyon pagila ko, piktosan ta karon. Dili lagi ko. Sunod ha, ug magdinangag pa ka, bantay lang ka nako. Bib, asa naman ka, bib? Patay ganina radyo ko diri ba? Bantay bitaw na imong pagdulong kay ug di gyud ka mo kuan diri, bib, mo ambak gyud og tulay, bib. Ganino, ganina ra ko nagpaabot yun diri. Tuara mo ambak og tulay. Kanang tulaya imong giingon na di man na makabali na. Di man gana makapatay ng tulaya na. Beb, di ka mato diri, beb, mambak jud ko diri, beb. Kanang iyang mga jamming ba alam na kana ko na ba? Purit imong call, ay jamming nga call. Isente na ko kay para mahaglok yun mato jud diri. Loground ako diri. Ang anong giyaway mo kunyang, Kol. Di siya tao do. Alam mo, mali nag-awon sa kuha ko. Pantay lang ka. Naapit ka ko yung mambak og tulay. Atik-atik na dahil mo ang baka. Liar man ka. Kulapong di ka, bi. Action ko gampang na diri. Kulapong di ka, bi. Kulapong di ka. Lagi, tagang. Babe, yambak mga diya, babe. Ala nga, gusto mo sa mambak. Dugay mo ka sa mambak. Ako gitoklod. Ha? Ikaw rin na, babe. May pawag lang alang.